background ani atong gipatigayon karon nga chikiting ligtas para mas mahibal-an pa gyud sa uban kung unsa ang katuyuan niini. May buntag no sa tanang resident no sa diri sa province of Davao del Sur and also sa city government of Digos. May buntag no, so daghang kayong salamat no sa pagtambong no sa ato ang chikitang ligtas or measles, rubella, bivalent oral polio vaccine supplemental immunization campaign. Kini na kampanya nato karon importante ni kaayo tungod kay naa na pud tay laing threat no sa measles and polio. Tungod kay nagkababa pud ang ato ang mga vaccine coverage sa maong sakitan no sa measles and polio. So karon to interrupt no para dili sa mudag-an kinahanglan nato bakunahan tanang 9 to 59 months or wala pa'y 5 anyos na mga bata para sa measles and rubella. And katong mga bata na nag-edad 0 to 59 months, bakunahan po nato sa oral polio. So kini siya isa ka bulan na activity karong Mayo. So kung naatay schedule o kung naatay anak 0 to 5 years old or less than 5 years old, mangutana ta sa atong mga health center sa ilang mga schedule no, sa bakuna karong Mayo. So full month ni siya. So without unta tanang bata or 95% diri sa Digos City no mabakunahan nato sa measles, rubella o polio vaccine.